Mayong buntag kanatong tanan, atong iapil ni santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Pamisa pangamuyo nga makapalagan na unta ang tukmang bakuna para sa COVID-19 ug pamisa alang sa kahupayang dayon sa kalag ni Ireneo, Rosita, Hipolito, Oligario, Benedicto, Pedro, Eligio, Vivencio, Lorna. Misa pasalamat sa makanunayong grasya, ilabi na sa gasa sa kinabuhi, kabaskog sa panglawas ug sa kalanon sa adlaw-adlaw. Thanksgiving Mass for the 7th wedding anniversary of Mr. and Mrs. John Fulbert Lugonio. Pamisa pasalamat sa grasya sa kinabuhi, ug misa pahinungod sa adlawng Katawhan ni Maria Jennifer Estose Narte. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas. Thanksgiving Mass to Senior San Vicente Ferrer and Mama Mary for the safe and normal delivery of Joanna Mejias. Salamat usab GINOO sa mga gasa sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat labi na sa kabaskog sa among panglawas, kanunay sa tibuok namong pamilya, sa pangaman ni Senior Santo Niño, Corazon de Jesus, ug sa mga santos ug mga santas nga tanan, ug pamisa usab alang sa kalag ni Adriano Vidal Nicolas San Crispino Perpetua. Pasalamat ni San Pablo Apostol ug Mama Mary labi na gayud sa atong labaw nga kagagahom. Pamisa pasalamat sa akong adlaw nga tawhan ug sa mga grasya nga nadawat ug kanunay nga kabaskog sa panglawas. Misa pasalamat sa tanang grasya sa Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios Espiritu Santo. Hinaot GINOO ang tanang kasakitan dunggon in taon. Pamisa pasalamat sa langitnong Amahan sa tanang mga grasya nga nadawat labi na sa maayong panglawas. Pangaliya usab sa labaw nga kagagahom nga unta panalipdan kita sa hulga karon sa COVID-19 labi na gayud sa mga frontliners. Ingon man usab sa tanang mga masakiton, makanunayon unta silang mosangpit sa Dios aron dili sila kawad-an sa paglaom. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa tibuok kinabuhi pamilya. Pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Deity Fulbert. Pamisa sa kalag ni Carmelita, Tekla, Luis, Marciana. Pamisa pasalamat kang San Pablo sa maayong panglawas ug tanang grasya nga nadawat ug sa tanang kalag sa purgatorio. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, safety ug protection kanunay sa amuang pamilya. Pamisa alang sa kalag ni Panfila, Fanny. Healing conversion of Garcia family, guidance and protection of Manantan family. Misa pasalamat sa Ginoong Dios sa grasya nga nadawat labi na sa kinabuhi, maayong panglawas ug trabaho, mga pag-amping ug paghigugma. Pamisa sa kalag ni Ireneo, Leona, Maria. Thanksgiving prayer for the gift of life and protection of our families. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ni Senior San Vicente Ferrer, Santo Niño, San Roque, Senior San Isidro, Corazon de Jesus, Lord of Pardon, San Pedro Calungsod, Jesus Nazareno. Pasalamat alang sa kasumaran sa adlaw nga tawhan ni Hana Micaela Himeda ug nahatagan unta siya og kabaskog sa panglawas ug nga malayo unta sa mga disgrasya ug sa mga kakulian. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan sa langit sa tanang grasya nga nadawat ug ang kanunay paggiya ug paggabay ug proteksyon sa tibuok pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Sa mga kalag ni Romualda, Aurelia Lorenzo, Siriaco, Felisa, Cipriano, Vidor, Victor, Deborah, Archibald, Micaela, J. Ronald. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa kabaskog sa panglawas. Pasalamat sa GINOO sa kanang grasya nga nadawat,
labi na sa maayong panglawas ng trabaho, sa kalag ni Baby Susimo Jr., Early, Zenaida. Mass intention for the soul of Attorney Maribel Amay Abilia. May she rest in peace. Mass healing and deliverance of my family. Pasalamat sa mga santos nga tanan o ni Senior Santo Niño, Senior San Antonio, Senior San Jose, Berhen sa Fatima, Senior San Judas, Berhen sa Kaluoy. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa kasa sa kinabuhi, ug sa kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa pasalamat kang San Antonio Abad, nga mahal namong patron, San Pablo Apostol, Berhen sa Simala. Pamisa usab alang sa kalag ni Rosendo, Lourdes o Cesaria. Pamisa sa mga grasyang nadawat, ilabi na sa kinabuhi, nga gipahulam sa atong Ginoo, proteksyon nga ilayo mo kami sa COVID-19 o kang Senior San Pablo, San Pedro, Berhen sa Rigla. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan sa tanang grasya o pagiya o paggabay sa tibok pamilya o sa tanang mahal sa kinabuhi. Pamisa sa tanang mga kalag, ilabi na ang kalag ni Romualda. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o misa pasalamat ni Senior San Vicente Ferrer. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat sa good health, sa guidance, sa protection sa pamilya. Pasalamat kang Senior San Jose, San Pablo Apostol, Mama Mary, sa tanang santos o santa sa langit, nga sa kanunay iya kitang gipanalipdan, batok sa mga katalagman. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ug maayong panglawas, labi na gyud sa kasumaran sa adlaw nga tawhan ni Maria Andrelisa Mabitan. Misa pasalamat sa mga grasya o panalangin nga nadawat, ilabi na sa kasa sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa birthday celebrant nga si Rose Ann Tortal, nga tagan pagdaghang pang-birthday nga maabot sa kinabuhi. Pamisa sa kalag ni Rufina Rostico, Epifanio, Restituto, Juanito, Jeffrey, Rodolfo, Leonarda, Richie, Bertuccio, Juanita, Romeo, Ivagria, Juanito, Jonas, Pedro, Bonifacio, Teresita, Roberta, George, Fortunata, Zinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Teodora, Ezequiel, Romulo, Simon, Natalia, Filomena, Feliciano, Celestino, Lodovico, Rosita, Eduardo, Merope, Francisco, Angela, Manuel, Regina, Agustin, Cromwell, Alipio, David, Melkins, Pio, Diomedes, Elvisa, Estrelita, Rosita, Zenaida, Adriano, Susima, Braulio, Severina, Rosario, Agapita, Archie, Maximo, Eutropia Jr., Evelyn, Jennifer Williams Sr., Olda Fe, Magna, Angel, Francisco, Aramis, Maria Agnes, Alfredo, Pedro, Raimunda, Lito, Chirimay, Andres, Jesus, Mario, Ignacia, Jerome, Leonarda, Fernando, Eustaquio, Rinel, Eutiquio, Baldomera, Pilipineri, Antonio, Librada, Crescente, Fernando, Rosita, Lolita, Rodolfo, Ireneo, Antonina o Agustin Sr., Candido, Fortunata, Marciana, Rixel, Nicias, Joe, Gaudincia, Catalino Sr., Anastasio, Pastora, Teofilo, Francisco, Merope, Beata, Beatriz, Baldomera, Juana, Rufina, Gaudiusa, Gaudincia, Hiner, Eutiquio, Panfilo, Vicente, Quirino Sr., Cicinio, Alipio, Cecilia, Cecilio, Valentino, Librado,
Cecilia Narcisa Flaviana Pio Sr., Marcelo Joveta Rodrigo Roda Eustaquio Sr. Isauro, Felisa Manuel Michuelo, Esmeraldo Rosita Amelia, Josefa Edgardo Eustaquio, Maribel Ismael Juanita. Misa pasalamat kang Papa Jesus, Mama Mary, Senior Santo Niño, San Pablo o sa tanang santos o santas. Pasalamat sa Adlawng Katawhan ni Rosalina Subrio. Pamisa sa kalag ni John Paul Remigio Sr. o sa tanang kalag nga wa na'y naghandog. Pamisa sa kalag ni Maximiano Pina, Cesar Puno, Cirelo Matilde Zacarias Crispina Roman. Pag-ampo kang San Roque sa adlaw nga tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayos sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among langpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot, o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa iyong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal. Ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug mohila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron magawas niya ng hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangunamos sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga patuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalagnaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw,
pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno sa kami sa tarang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaniya. Mana usab kanimo. May igsoon maghinulso kita sa atong mga sala, armandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadalan pag-ayo sa mga mahinulsudon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhiran pagtawag sa mga makasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon uta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo kita. O Ginoo sa San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo, aron ang pagtunga iyang gitudlo sa baba o iyang gitiman-an sa dugo, amo mahuptan nga malig-on pinagi sa among mga buhat. Hinamong ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungkos sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pagantos nga nahiaguman ko. Sayod ka sa tanang nahitabo kanako dito sa Antioquia, sa Iconio,
sa Listra, ang makalilisang nga mga paglutos sa akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diha kang Kristo Jesus, lutuson gayod. Apan ang mga daotan og tigpakarong ingnon, musamot pagkadaotan, manlimbong sa uban, ug malimbungon usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimo kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggugukod ug ang akong mga kaaway daghan, wala ako motalikod sa imong mga balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Ang kamakanunayon labawng timailhan sa imong pulong, ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga kasuguan, malungtaron. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe, nagagukod ka nako sa walay katarungan, apan ang akong kasing-kasing nataha sa imong pulong. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Sila nga nahigugma sa imong balaod may dakong kalinaw, ug alang kanila walay makapandol. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, ug gituman ko ang imong mga kasuguan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Ibantayan ko ang imong mga sugo ug imong mga gimbutan, kay ang tanan kong mga dalan anaas sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Manaa kininyo. Maanaw sa kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutanan siya. Unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod, ngang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David
dinasig sa Espiritu Santo miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo itawag kaniya Ginoo, musaon-saon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Diya sa walang kasulatan, gitawag ang atong Ginoo nga anak ni Hari David. Anak siya ni David. Apan sa unsang mga paagi nga siya nahimong anak na David, nagapasabot ba kini nga si David mas labaw pa kay kaniya? Umali kita sa atong katekism. Ang atong Ginoo adunay duha ka mga kinaiya. Kinaiyang Dios nun, kinaiyang tawhanon. Dios siya nga matuod, tao siya nga matuod. Ang balang kasulatan nagaingon, lalang siya sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo'y nagdalang kaniya diha sa tiyan ni Maria. Ang Espiritu Santo Dios, siya usab Dios. Iyang naambit ang iyang pagka-Dios, gikan sa Espiritu Santo nga Dios nga mo'y nagdalang kaniya. Asa mang dapita nga si David mahimong anak amahan sa Ginoo. Asang dapita nga sa David o ang Ginoo na himong anak ni David. Sa iyang kinaiyang tawhanon, nakaambit siya nining pagkatao gikan siyang mahal nga inahan, ang atong mahal nga Birhen Maria. Si Maria, tao nga matuod, nakaambit ang atong Ginoo sa iyang pagkatao gikan siyang inahan. O ginaingon nga si Maria kaliwat ni Hari David. Matrace up, masubay ang kagikan ni Maria, gikan sa hari anong laray ni Hari David. Musa tungod kay siya, gikan sa laray ni Hari David, si David nahimong amahan sa Ginoo, ang Ginoo nahimong anak ni Hari David. Ang iyang pagka-anak ni David, nagasumikat kini sa iyang tawhanong kinaiya, o diligid may tabo, nga sa iyang pagka-Diyos, may mo siyang anak ni David. Iyang ginawat, nga siya anak ni David, o kinimawang kamaturan, kaya lagi siya na tao man gikan sa mahal nga inahan, Birhen Maria, o siya nakaambit sa iyang pagkatao gikan siyang inahan, diin ang laray nini, ang kaliwat nini, nagikan ni Hari David. Ikaduha, sa iya nga pagtugot nga siya mahimong anak ni David, o si David mahimong iyang amahan. Sa iyang tawahanong kinaiya, iya usab nga gipasabot ka ng usa ka kamatuoran. Ang iyang pagkamapabsanon, mipaubos siyang kaugalingon, aron lamang siya makighiusa sa matag usa kanato. Tao siya sama ni Maria, tao siya sama kanato sa tanang paagi, gawas lamang sa sala. Musa diha sa iyang paghimo siyang kaugalingon nga anak ni David. Sakop sa panimalay ni Maria ug ni Jose, nagpaubos siyang kaugalingon aron subunta kita nga iyang mga tinubos makaamgo makasabot nga angel usab nga kita magpapabsanon sama sa atong Ginoo. Ang Diyos mong atong magbubuhat ug amahan, nagpariyag siyang kaugalingon, sa iyang kaugalingon pinagi siyang anak,
Pinag siyang Espiritu, iya kitang gihigugma og but niya nga si Jesus atong mailhan og higugmaon. Ngon kita, Ginoong among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit ug yuta, tabangi kami sa pagtahod sa imong mga binuhat, sa pag-ugmad sa kalibutan, ug sa paghimo ni ining mabungahon alang sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gihimo ang imong gugma alang sa tawo nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak nga si Hesukristo, nga nakig-usa kanamo isip tawo ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sama kaniya ug sa pagpadayon dinhi sa yuta, sa tahas sa pagdala og kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gibubo ang imong kinabuhi ug gugma, pinaagi sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumok kun unsay tig-a, ug sa pag-init sa unsay mabugnaon. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua nga ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga niak nga sa katimaan sa imong mahigugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalanlaing tinuuhan ug sa mga lumad, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayot nga sukaranan o kahulugan sa among kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga nagapanaw nga katawhan sa kahimpit sa imong kinabuhi ug gugma diha sa kayusa sa Espiritu Santo o pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamoro ng akong inyong sakripisyo, nawaton ta sa Diyos samahan,
magahom sa tanan. Dawaton untas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo santosa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling untag kanamo sa siga sa imong gugma, nga mipadaw kang San Bonifacio batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa taninapit. Kay imong santos nga martir San Bonifacio sa pagsunod sa paniinan ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ay ang kamatayon nagapadiyag sa imong gahom nga naglig-on sa mong tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadto mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimos lang imo mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ng lupa sa iyang himaya, sana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhis sa ngalan sa Ginoo, kusana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tupuran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhasyog pa nagmipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tiron-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kini mo pag-usab. Mihatag ni ining adto sa iya mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhan ni Kristo, nagahalag kami kanimo mahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi sa bangamong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Bonifacio, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag anak kanimo may gahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa bahan natong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw niyo. Iyaw tanawang amo mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. At ipakita ang atong paginigsunay. Dagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginodli at Ginoo, buangay. ako angay mo kalawat kanimo, panipamulong laman ug mamaayon ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhalong pagkalawan. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga nahak kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita.
O Ginoo kini misteryo nga among gikalawat maghatong taganamo niadtong kaligon sa kalang nga midasi kang San Bonifacio imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagan o sa pagka mananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalitdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakus, ug dinuyugan sa gugma, ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani, sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya, nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangalyupo po usab kami kanila, nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya, nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Na Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Aton gikahanan ang santos nga misa atong dadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.